Panahuman naman ang atong pagtuon sa mga impormasyon sa pagpili sa saktong liso, pagtukod sa nursery o plantasyon ug ang mga angayan nga buhaton sa pagdumala niini. Ang ikaupat nga hisgutanan mahitungod sa pag-ila ug pagdumala sa mga sakit sa falkata. Dili nato malikayan nga aduna gayud mga mamatikdan nga mga sakit sa atong mga similya sa nursery ug kahoy sa atong plantasyon. Ang mga impormasyon kabahin niining mga sakit sa falkata atong masayran pinaagi niining video material. Unsa di ay kining mga ginatawag nato og sakit sa tanom? Ang sakit mao ang kadaot sa naandan nga kalihukan sa sulod sa tanom kun bahin sa tanom. Naghatag kini og kadaot sa iyang dagway, kahimtang ug ekonomiyang bili. Ginapakita usab kini sa tanom pinaagi sa simptoma sama sa pagkalata sa liso kun sidrat, paglupyak sa lawas sa kahoy kun kanker, pagburot-burot sa lawas ug mga sanga kun gall, pagkaluya sa tanom kun wilting ug ang pagdalag sa dahon kun yellowing of leaves. Sa dili pakita mo adto sa mga detalye kung unsa ang mga sakit nga kasagarang makita sa falkata, hisgutan usa nato kung unsa ang maong hinungdan sa mga sakit sa tanom, kauban si Mr. Mar O. Lopez, usa ka plant pathologist o eksperto sa mga sakit sa tanom ug usa usab ka personahe sa FWR Deck. Nay duha ka hinungdan or factor nga nag-contribute or gakos og sakit sa ato ang tanom, especially sa ato ang palkata. So ginatawag ni siya nato og biotic og ang abiotic factor. Ang biotic factor mao kini siya ang living organism or mga parasitic organism nga pwedeng mo-transfer sa imong nagsakit nga tanom og sa imong healthy nga tanom. Ang isa po dayon ang abiotic factor, which is walay kinabuhi, it's either sobra or kulang or environmental factor sama sa nutrient deficiency, drought or La Niña or tag-ulan. Nasa tong likod karon ang isa ka example sa nitrogen deficiency sa ato ang plantasyon sa ato ang palkata. So kung nakita nato no ang punuan ug ang mga dahon niya gikan sa ibabaw paubos, so pag nag-nay nitrogen deficiency, makita nato siya sa ilalom or sa katong mga old leaves. Kay ang nitrogen highly mobile, sila mukatkat pa ibabaw ilang i-focus nga makatubo ang punuan, ang uban mabian ang ilalom, mo nang magpakita siya og deficiency or nitrogen deficiency sa punuan. Ang nitrogen deficiency usa lamang sa mga abiotic factors nga makita nato sa atong tanom nga falkata. Ang pag-ila sa mga sakit sa falkata ug ang pagdumala niini. Karon dinhi nakita sa pag-ila sa mga sakit sa falkata diha sa atong nursery ug plantasyon ug ang mga pamaagi sa pagdumala sa maong sakit ug ingon man ang mga angayan nga buhaton aron malikayan ang pagkuyanap niini. Ang una nato nga pwedeng buhaton mao ang disease diagnosis kun ang pagtan-aw ug pagmatikod kung adunay sakit ang atong tanom. Importante din hing hugnaa nga atong mailhan ang atong tanom, lakip ang mga karakteridad ni ini. Dinhi atong mabantayan ug mamatikdan ang mga simptoma ug mga sinyales nga adunay diferensya ang atong tanom diha sa iyang porma ug ang pisikal nga dagway ni ini. Sama na lamang sa pagkautro sa color sa dahon, panit ug lawas sa atong kahoy sa falkata. Adunay upat ka sakit nga kasagarang maobserbahan sa falkata. Una na dinhi ang pagkalata sa liso o seedling kun dumping off disease. Nabahin kini sa duha, mao ang pre-emergence dumping off ug ang post-emergence dumping off. Ang pre-emergence dumping off mao ang pagkalata o pagkamatay sa liso nga wala pa makatubo kun makagawas sa yuta. Ang post-emergence dumping off mao ang seedling nga nakagawas o nakatubo na unya namatay kini. Taas ang impeksyon niini kung adunay pabor nga panahon sama sa basa nga yuta ug bugnaw nga panahon. Apan aduna kitay mga pamaagi aron malikayan kun atong madumala ang maong sakit sa falkata diha sa nursery. Una, kinahanglan nga himsog ug maayo ang kalidad sa liso sa falkata. Pwede usab lapuan ang yuta ug ininit nga tubig aron mamatay ang mga insekto o mga sakit nga anaa sa yuta ayha kini tamnan. Mabawon ang pagtanom sa liso diha sa atong pagpating aron paspas ang pagtubo ug malikayan ang pag-atake sa maong sakit.
Magamit usab og fungicide isip pre-treatment kun pasiunang tambal ay haitisok o itanom ang liso. Unya, kinahanglan sundon ang prescription sa paggamit niini nga mga fungicide. Sakto nga pagdumala sa tubig nga ibisbis sa tanom aron dili kini atakihon sa maong sakit. Ug ang pinaka-importante, kanunay nga imonitor ang atong mga similya aron sa sayo nga panahon, mamatikda na ang maong sakit aron malikayan ang pagguyanap niini sa nursery. Ikaduhang sakit sa falcata, mao ang wilting kun ang pagkaluya o pagkalaya. Mao kini ang pagkaluya o pagkalaya sa tanom tungod sa kakulangon sa tubig o adunay pagkadaot sa gamot sa tanom, sama sa taas nga init o El Niño o kakulangon sa tubig, taas nga kaparat hilabi na kun daplin sa dagat, waterlog ang area o pagkaluya tungod sa mga fungi o agupo. Apan aduna gihapon kitay mga pamaagi aron malikayan kun atong madumala ang maong sakit sa falcata diha sa nursery. Una, obserbahan ang tanom kung kulang ba kini sa tubig o adunay kadaot sa gamot. Sunod, kuhaon o tanggalon o sunugon o ilubong ang tanom nga naluya o namatay kung adunay kadaot sa gamot aron dili kini mukuyanap. Applyan ang tanang tanom o fungicide sama sa mancozeb, diphane, arasan o uban pa aron dili kini mukaylap sa himsog ng mga tanom. Ug importante kaayo ang kanunay nga pagmonitor sa atong mga luna. Ang ikatulo nga sakit nga atong maobserbahan sa falcata mao ang ginatawag nga gall rust disease. Mukuyanap kini pinaagi sa hangin ug ang apektadong parte sa kahoy niini mao ang lawas ug ang mga sanga. Mahibal-an kini kay adunay pagburot-burot sa apektadong parte sa punuan sa falcata. Aduna kini duha ka stage. Mao ang early stage ug ang tileal stage. Ang early stage mao ang pagburot-burot sa lawas ug mga sanga nga adunay kulor nga puti o di bakaha light green nga maoy timailhan nga kini bata pa. Ang tileal stage o maturity stage mao ang sunod nga stage sa pagburot nga adunay pula kun padulong sa pagka dark brown ang kolor nga kung hikapon kini mupilit na ang abog o ang spore sa fungi nga anaan niini. Timailhan kini nga tigulang na ang sakit ug pwede na kini mukuyanap sa himsog nga mga tanom kay dali kini paliron sa hangin. Taas ang impeksyon niini sa mga area nga adunay elevation nga 300 meters above sea level padulong 2000 meters above sea level. Aron malikayan kun atong madumala ang pagkuyanap sa maong sakit, aduna usab kita mga angayan nga buhaton. Sama na lamang sa una, piliun ang mga maayo og dekalidad nga liso, lakip usab ang mga maayong tubo nga mga seedlings. Tanggalon o kuhaon ang mga apektadong seedling ug sanga sa falcata, unya ilubong o sunugon kini aron dili na mutakod sa mga himsog nga mga tanom. Likayan ang pagmonoculture o di bakaha, magbutang og buffer zone kun magtanom kita og ubang species sa kahoy palibot sa atong plantasyon. Ang mga lugar nga adunay elevation nga gitas-on nga 250 meters above sea level paubos mao ang haom tamnan nga mga area kay mubo kini og infection sa sakit kumpara sa taas nga elevation. Ug ang pagmonitor sa atong mga tanom importante kaayo aron malikayan ug makontrol ang pagguyanap ug pagkapildi sa atong mga tanom. Ug ang ulahing sakit nga atong maobserbahan sa atong mga falcata ilabi na diha sa plantasyon mao ang pink canker disease. Mukuyanap kini pinaagi sa hangin ug ang apektadong parte niini ang bata nga parte sa kahoy mao ang lawas ug ang sanga. Adunay pink canker ang tanom kun mabantayan nga adunay paglupyak sa lawas. Adunay green padulong brown ang color nga mulibot sa punuan o sanga ug kini murag kinumutan nga nagpadayon paubos ug paibabaw. Aduna pud kini lumut-lumot o may cilial mat sa apektadong parte sa kahoy. Ug kung grabe na kini, mabantayan nga adunay pagdalag sa dahon sa ibabaw nga parte ug moresulta kini sa pag-die back. Ang uban mamatay ug mabali kung adunay kusog nga hangin. Tungod sa maong sakit, ang ubos nga parte sa kahoy adunay mga bag-ong salingsing nga mugawas nga ginatawag nato og epicormic shoots. Niining higayuna, nidaghan na ang nutrisyon sa ubos kay dili na kini kadagan pa ibabaw tungod sa maong sakit.
ug pareha sa ubang mga sakit. Aduna gihapon kitay angayan nga buhaton sa paglikay sa pagkuyanap, lakip ang pagdumala ni ining sakit. Una, pilion ang mga maayo ug dekalidad nga liso, lakip usab ang mga maayong tubo nga mga seedlings. Tanggalon o kuhaon ang apektadong seedling ug sanga sa falkata, unya ilubong o sunugon kini aron dili na makatakod sa mga himsog nga mga tanom. Likayan gihapon ang pag-monoculture o di bakaha, magbutang og buffer zone kun magtanom kita og ubang species sa kahoy palibot sa atong plantasyon. Mag-apply og non-systemic fungicide sama sa mancozeb, systemic fungicide sama sa carbendazime o di bakaha copper-based fungicide sa apektadong parte sa kahoy aron sa pagkontrol sa pagkuyanap niini. Ug sa susamang paagi sa mga nahisgutan, importante kaayo ang kanunay nato nga pagmonitor sa plantasyon aron malikayan ang pagkuyanap sa sakit mintras wala pa kini nakaapekto sa kinatibuk-an natong mga tanom. Ug mao kadto ang atong hisgutanan sa mga naobserbahan sa FWRDEC nga mga sakit sa falkata diha sa atong nursery ug plantasyon. Lakip niini ang mga pamaagi sa pagkontrol ug pagdumala sa mga nahisgutang sakit. At tangi mga kamag-uuma ang ulahing hisgutanan nga mahitungod sa mga peste ug insekto sa falkata diha sa atong nursery ug plantasyon.